customer gani nga magsige mo order. Di inyo kahapon. Sus maluoy ang taon mas mga rider guys. Nanambok na mi. Ha? Nanambok na mi. Ato ang istoryahan karon. Kabahin na sa atong mga customers, pinalanggan customers guys, no? Pinalanggan nato na sila dapat ang ato ang pagkaon ang pinakadali ug pinaka mas maayong pamaagi mo na atong buhaton para maabot nato sa saktong oras. Pero kung ang vendor magdugay-dugay, tanang rider mag-apura, pasensya na. Sorry jo guys, kung palit ka madugay taw sa highway. Kung nagigili kayan guys, bisa kapila pa ta magali. Pero ang customer gusto mong cancel si mo order dili mo tunga. Mo ni atong istoryahan karon. Guys, sus, nakansilan taron ng pagkaon guys. Korean food. Sus, giahak ni pagkauna nga. Pwerte man aning gamayaran niya 200 kapin ang presyo. Sus, may ko bintang ka daw. Diba? Ano siya pagkauna ka na. Diba? Sus, 200 kapin, 265 presyo. Wow. Kayo nga wow. Sus, ipalit na bigas guys. Pila nakakakilo. Pila nakakakilo. Grabe. Sus. Di ko ka imagine ba no nga kanang muna mga pagkauna nga halos dili gani malamoy. Napay kutsara nila. Apya. Oh. Napay kutsara nila. Sus. Grabe tang ignorantian nito ni guys. Bata. Dakpan guys pero di mahungit no kay di man kaabot. So na disintos. Tangod sus ka gamay. Ay disintos. 200 pesos na. 200 pesos. 265. Kaya karon kay cancel man na guys. So obligado tang mukaon. So kamong mga customer gani nga magsige mo order. Di inyo kuhaon. Sus maluoy ang taon mas mga rider guys. Nanambok na mi. Nanambok na mi. Nakikaon sa inyong mga kabuang. Ka naman. Korean food. Pilipino ang dako. Mukhaon ko ang ilinsik. Korean food. Sige kayo mo target ka na. Kisa pa yung ganahan mo kaon na eh. Di mo rin napanay ka ng murag, hindi mo murag rainbow. Kanaba ka ni. Sus, grabe na guys. Murag bisantik ko ako sa hang. Nung sa manay, tamo kaon na eh. Ambot lang yun. Sus, mga kapanda. Tang. Maalag. Imagine no, taas kayo labong kayo kong buhok. Pero taro kayo po kayong tambok na guys. Sige magkaon din yung cancel. Maluoy yung taon mo sa mga riders. Order ganin mo, inyo